So guys, karon nga gabi nanapo ko'y usa ka balak. Naguluhan ni siya og kaagi ning kinabuhi. So, let's go. Kaagi ning kinabuhi. Lisod kong makalimtan ang kaagi ning akong kapalaran. Mga kaagi na masakit ug malisod kong kahimtang. Ning kalibutan, mga pagsulay mo ikanunay kong natagamtaman. Mga sugilanon nga labas mo ipirming ania sa akong kaisipan. Kadaghan ang mga tuig ng labay, apan wala ko kini natagamtaman ang kalipay. Tungod kabus nga palad, ako gitamay. Dili maihap sa kadaghang mga adlaw, mitulo akong mga luha. Tungod sa gamay ako nga bata, ako sa gugma, gisakyawan ning bathala. Gusto ko magpalayo aron ang akong kaagi sa kinabuhi makalimtan. Apan sa akong problema, pukawon ako sa akong damgugdaman. Ang kinabuhi nga kabus nga karon mo ay akong naangkon. Naningkamot aron aduna lang ako'y makita nga kaugmaon. Bisan pag-antos man ang akong naangkon, ako ni barog ug wala magpakawala sa paglaom. Lisod kaayo ug katon ang mga panid sa kasakit nga kagahapon. Nagipanglumutan na sa kadugay ng nanglabay nga panahon. Unsa ba kini nga dalan ang akong gisubayan? Wala ako'y tulin sa magaihap lang ako sa akong mga lakang. Pakyas na ang tanan kong mga damgo. Kaysa hangin sa mga ako gianod-anod. Munang nungtan karon ang disog sa mga panganod. Nga nagsalimbong sa nagkahanap kong mga pananaw. Kay gisanapan naman sa mga luha kining mata ko nga nang lugmaw. Kalaay ng kinabuhi nga nag-ilusara lang ta. Tumingduaon sa mga bagang mga problema. Ang kalampusan, asa ko ba pangitaa? Unya na ba kung makabsa na ako sa gininhawa? Salamat kay guys ha. Please subscribe my YouTube channel, Saysay Lidinyo. Please subscribe, like, and share. Thank you so much sa inyong support.